RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Limasawa Island. Ang ato matatampod ay dasangahan nga Desiree. Kagwapa sa akong apo. Liwat kaayo sa lula. Uy, naliwat kita nas lulo. O, tanawang ilong, tanawa. Loy, naba niya. Aron way lalis, naliwat na tong tulo, ma, pa. Uy, doon. Inigawas niya ni din sa ospital ni Sire. Maunsa po niya itong planuhon ang bunyag sa gwapa na kung apo nga liwat ni Lolo, ha? Nadya sa badya. Ay, o, dili may gusto si Papa nimo nga may side ni Joseph nga muto nga sa bunyag, ha? Wa, baya gyud. Dili sila imbitado. Ubay-ubay sad sila si mamag sa papa nga gipakugos ni Inday da. Ubay-ubay sa gila ang mga bisita. Desiree! Ay, ambi ka ng bata. Gisapot ra ba ni ma? Nay, wa pa gid mo hilong. Ay, ambi na dayon ang bata. Kaya nga naman di ma. May problema? Naa si Joseph sa gawas o ang iyang ginikanan. Gibabaga ni Papa ni mga dili makasod. Mga baga silang naong. Sa nagsabak ka pa. Nanganak na lang ka. Way, anino nila nga nagpakita. Unya karon? Ha? Giluod lang ko nila. Nakatuog na gid ang maldita ay. Dito sa simbahan, nagsige na laghilak. Human siya mabasa sa holy water, hangtod na lang sa reception. Why hunong ang paghilak? Nya karon na nakatuog na gyud in town. Galimot ana tingali dito si ang gisulob ma. O baka gikatlan. Oh, makasabot tingali siya. Dito ang iyang amahan nga way hinungdan og ang iyang mga apuhan. Oh, Ay, di na ta maghisgot pa nila ay. Kaya makasapot. Lisod nag. Ako na unya sa puton. Basta ikaw ha, Desiree. Dili og dili gyud nimo ipakita sa side ni Joseph ang imong anak ha. Ayaw baya gyud kung dili ka gusto nga masuko mis papa nimo. ma. Amo nang gidawat ni papa nimo nga disgrasyada ka. O gidawat na mo ang among apo. Ayaw gyud mig abusari. Ayaw na gyud mig usbi. Kay masuko na gyud mi nimo. Timan gyud na. Gaw, dawatan na kuning kwarta nga gisikreto pabalihog na ko ni Joseph. Dili lang lagi ko gaw. Lisod na kaayo kon ako nang dawaton. Mahalo ko masuko si mamag papa. Nga ikaw, maapil gid ka. Kulit mo ko kayo, Joseph. Ay, mamugos gyud. Naluoy na sa dinuon ko. Da, kung gusto pa unta na siyang mutabang, pag mabdus pa lang na akong daan, nagpakita na siya concern. Pero wa gyud uy. Nakapanganak na lang ko, wa gyud. Nya karon na lang. Sabi kay may nakasulti naman tingali nila nga, liwat kayo ni Joseph ang among anak. Mo nang nagparamdam na siya. Huh, bahala siya uy. Magdako ng akong anak nga wa siya'y papa nga makita. Mamara. Sultihi siya gaw ha. Wa siya'y anak nako. Gaw. Desiree, manlarga unya di ay mis papa nimo karong Enero pohon sa Cebu ha. Kay pesta senior naman sad hapit. Nasayod ka na namang papa nimo. Nga naanda naman gyud ni namo nga matag pesta senior mudagkot og muhak gyud in taon mi sa balaang bata. Sa dili pa ang iyang kapistahan. Bahala ang lagtaas kaayo ang linya. Oh, sige ma. Ayaw ka bala ka naman inday ma. Kami rin mag-igo din sa bahay, samtang wa mo si papa. Uy, ayaw uy. Dado na mo ang bata ni papa nimo. Uy, aro na mo sad nang isunog ba ang among apo didto. Ikaw ray among ibilin din his bay. Daga ka ganun, ha? Kawa kay anak kang ibantayan, ha? Gidamang mamag papa sa Cebu. Kay pista senior lagi. Managkot og manghawak magina sa Santo Niño. Ala! Hi. Ala? Excuse me.
Pwede mo makikisama. Nako! Oh, sure kayo. Basta gwapo. Dili ikaw. Tana. Kiniuntang mo kauban. I love you, Desiree. Chan. Chan, inahan in taon ko uy apan dili asawa. Disgrasyada ko. Nganong ako mang gyud uy. Na may daghang babae diha nga mahimo nimong panguyaban gud. Buotan mo gud ka. Mo nang ganahan ko nimo. Ah, mo din daw na yung gipulin ako, Desiree. Joseph, ikaw? Nangiti ka pa sigudahan ka? Kung nagatol ka naman gani, balik na ako. Kay willing ko mo dawat mo. May anak na bitaw ta. Ako na rin pahungawi. Bastos ka! Sagpa ko mo! Bay, bida. Kapandong mo kas garbo. Sa ako yung atubangan, imong gibinastusan sa Desiree, ha? Huwag ko sa may labot mo, ha? Kung sa labot mo! Ha? May labot ito! Kung di mahal na ko siya. Ah! Ay! Da! Unahan ko nimo, ha? Yung sa may... Unahan ko nimo, ha? Ikaw na mana! Saan, Joseph? Ikaw na kamuriana! Ha, sabang! Sorry. Nakasog din akong duot ang gapas nga may tambal para sa imong mga pangos ug bunog. Nag-away pa magigkatong Joseph, uy. Barito yung mga si mong anak. Wapo unta, pero barbado. Pero, kwapo ko niya eh. Hambukiro. Uy! Agi, simutan ko na yung magduot. Makalagot man ka, be. Mugiro sa kada. Mas gwapo lagi ka ni Joseph. Limitado ko, anak. Mga ganing nga sugtan ako. Kaya ipakita na ko nimo. Mahalon na upang kaon ka. Lakip na ang imong anak. Isipon ko na usab siya nga sa mga kaugaling kong anak. Chan. Busog na ka, nak, ha? Nahuman ko doon sabi ko kaliko. Magpaso-paso na ta sa itong natanan. Aron mag-practice ka pagit sa imong paglakaw, ha? Desiree, may bisita ta. Bisita? Kasayo pa, aron ma? Si Chan ba, ma? Babay man na. Mabdus. Unsa? Ako si Margie. Ang ex ni Chan. Nakahisgot na si Chan ako nimo. Ngano ni aka? Unsa itoyo nimo? Mabdus ko. Nakakita ko. Dako kag tiyan. Dili man tingali na kang Chan, di ba? Tungod kay ex ka naman niya. Nagbuwag na baya mo. Gibuwagan ko niya tungod nimo. Oh. Mipasalig siya nako. Nga dili ko niya pasagdan ug ang umaabot ng mong anak. Gani, makatagan siya nako og sustento para nako og sa among anak. Pero, mas labaw sige kinahanglan sa among anak. Mas mahal ka niya. Hinungdan nga ikaw mo yung gipili. Gibuwagan ko niya. Bisan pa man sa kasayuran nga nagsabak na ko sa among anak. Maluoy ka. Ibalik siya na mo. Bisag tungod na lang og alang sa among anak. Desiree, nganom ka. Nangalit mo ka. Nang nagsagpa mo ka. Tungod kay bakakon ka. Ha? Gipatuo ko nimo nga nagkabuwag na mo si Margie. Tungod kay may lain siya uyab gawas nimo. Pero bakak niya ang tanan. Tungod kay imo siyang gibuwagan, bisan pa man ko nagsabak na siya sa inyong anak. Desiree, mahal ti ka. Ang mahal ko na usab ikaw. Gidawat ka naman sa gani sa akong ginikanan tungod kay ilang nakita ka seryoso ka sa atong relasyon. O gidawat mo nimo nga akong anak. Mahal mo siya. Pinangga mo siya. Desiree, Ang padilit na higpit nga magbalipayon. Kung may laing dugan ang magdugo. Kung doon ay laing masakitan. Ilabi na nga. Gamay umaabot na na imong anak. Busa magbuwag ta dyan. dili ko masugot na magbuwag ta. Mahal ti ka, Desiree.
Dili ka mamahimong maayong amahan sa akong anak. Kung si kaugalingon mong anak, imo na maganing gibiyaan. Unfair ka na sa bata. Maluoy ko sa imong anak kakuhaan kung usa ka amahan. Musa magbuwag ta. Balik ni Margie. Kung sa umaabot ninyong anak. Husto ang imong desisyon nga imong buwagan si Tiyan. Makakita ka paglaing lalaki nga magmahal ang pangga nimo sa tukmang panahon nga dili mo lang handumon. Ma, Sa pagkakaron, ibo-bo na lang sa imong anak ang tanan nimong pagmahal o pagpangga. Mas labaw siyang nagkinahanglan nimo, Desiree. sakit kaayo alang nako. Nga nakigbuwag ni Chan. Pero mas nipagtibabaw ka nako ang kaluoy ni Margie ug sa maabot nilang anak. Kung pila ka buwan na mong panagbuwag ni Chan, nasayran ko na lang nga nagpakasal na gid sila si Margie. Nasakitan ko. Apan gibati ko gihapon ang kalipay. Tungod kay kakugyan ko naman si Chan sa babae nga mas angay niyang hatagan si ang pagmahal o pagpangga. Ang inahan si iyang anak. Dinhin na lang ko to. Ug daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lynn, 23 anyos. Palihog lang ko sa pagtago sa akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula nga giatiman karon sa akong papa, sukad pa sa buhi ang akong apuhan. Sa buhi pa sila, kami ang nagatiman sa mga tiguwang. Maong napabor na mo ang pag-atiman sa mga yuta sa akong mga apuhan. Og butang nga gikasuyaan sa uban akong mga uyuan ug iyan nga mga igsuon ni papa. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa pa bas papa ni Mulid. Wa pa man ko kita, ma. Ang hain man dis papa, ma. Ay ingon man to siyang magpagabas ko no dita. Kay itiwas ko no ning atong bahay. Noong sa bagod to naman lang, wa pa man mauli. Bitaw man, no? Wa pa taon mahuman ning atong bahay. Ay wa man hinunay problema. Mahuman na magidin nato sinay-hinay sa matagigayon nga may kwartata para paggabas. Kay may mga kahoy man iningyuta nilang papa nimo. Ang pagpagabas lang og ipalit og lansang ang atong problema. Pero og kahoy, daghan tag kahoy. Gid ma. Pero, hain naman ni si papa. Hala, Kinuko, mula si papa na ron, ma. murag may nabundak man na tabla. Hala, sukares papa nimo kay ako sa risugaton. Oy, kapuya, Ikaw ba? Ikaw raman sa gudi naghakot ang mga tabla. Ang amasag manuhol ta. Lisod ganito og bayad para paggabas. Pa, kaon na. Nakasukad na ko. Oo, mukhaon ako. Kay gutom na kay ko, Nagpaudto mo sa kagpauli, Ay, kay gusto ko nga mausa na ang akong trabaho. Kay ganahan na kay kong mahuman na ako ning atong gipatukod nga bay. Nagpagabas sa sabday ang imong papa ug kahoy sa yuta nilang papalin? O, tiyo. Kay para ihuman sa mong bahay. Wa niya ibaligya. Ha? Wa, tiyo, Gitiwas og panday sa mong bahay. Bida ng amahan ni Mulin. Kaniadto pa gyud na nga mapahimuslanon kay. Unsa, tiyo? Kaniadto pa gyud na siya nga sip-sip kay nilang papa ug mama. Nahalinam sa bitaw sila si mama ug papa sa unang yuta. Wa mi tagae. Ilang gihatag tanan ni papa nimo? Murag, nasayop tingali ka anang istorya ni mo, tiyo, da. Wa man kung gihatag tanan nilang lulo na mo ang halin sa yuta. Oo, gihatagan si papa. Apan, gigasto man to sa pagkasakit ni lulo. O para nasad sa konsumo nilang lula nga diri sa amo nag-istar, hangtod nga namatay sila. Mauna, diha ninyo ang mga tiguang hangtod nga nangamatay. Maong kamo ang nakapahimu sa kwarta nilang papa ug mama sa una. Ug kaming ubang mga igsuon, wa mi mabahini. Mangayo gidon may bahin na to. Tiyo, Pastilan, ngita ginigbikil nga akong igsuon, pa, ayaw lang pangitag gubot, Sila bitay, pati manon sa mga tiguang sa una, dili man sila. Kaya ang katarungan nila, may mga trabaho sila, may mga gagmay pa silang mga anak, dili sila kaatiman.
Si mama in taon ninyo ang mag-atiman pirmi sa iyang mga ugangan. Kay ako to amang ko nagatiman sa atong yuta. Kay ang ako mga igsoon haskang tapulana ana nila. Tapulan nga mananom. Ngotaman sa yuta. Mao nga ano manggigi man sila nga magpagabas ko sa mga kahoy nga ako masanang tinanom ang uban. Basta kay lain og sinutihan si Tiyo Minggoy pa, uy. Murag nangwinta siya. Oh, Pero pa, ayaw lang patuloy si Tiyo, ha? Basig magkaaway mong Tiyo Minggoy. naana naman ko na ng uban akong mga igsoon. Ang ako lang og ako ilang masultihan ana. Di niya ko kapugong. Pa, kadiyot lang. Mayong adlaw. Na si Papa ni Buday? Aw, ala kang Ruben? Oo, sir. Kaya nga naman unta, unsay tuyo niyong papa, sir? Taga diin army. May naka-report man ko namo nga namutol siya og kahoy nga gidiwi ang putlon. Mga native na kahoy. Nga kahoy nga dita. Ha? Duha ka semana human og paggabas ni papa og kahoy nga dita nga idapat sa among bahay, may taga DENR dayon nga nag-survey. Kay may naka-report kuno nila nga nagpagabas mi og kahoy ug amo kunong gibaligya. Nakakuha og 7 ka tabla ang taga DENR sa among bahay ug ilang gida. Ug ilang giingnan ang akong papa nga paatubagon sa opisina sa DENR. Kun o galing ipatawag siya. Tuod man, tulog ka semana ang nakalabay. May nadawat nga note si Papa gikan sa DENR. Unya, unsay nakasuwat sa note pa? Ay, pagtuon ko sa main office sa DENR. Pero, lisod man pagbiyahe karon. Di man ka makasayon-sayon og lusot kay may mga nagbantay man sa mga borders. Maugyod pa. Kay pandemic man gudron. O lagi. Pahangyo lang sa pawe. Musabot ra tingali na sila. O, unsaon man ako? Doon numero man ka sila diha pa. Tawagan lang na nato. Ug atong hangyoon nga ipakansel lang una ang imong pag-adto sa ilang main office. Oh, maayo kay nagkita talin. Asang amahan nimo? Basin to sa amo tiyo. Nakadawat ba siya og note gikan sa DENR ning bagulan? Ha? Laing nota sa tiyo. Kay nakadawat man siya adtong una. Dito mao, lahi ni. Kay kaming tanang igsoon ang nakadawat niini. Ha? Nganong ka mo mang tanan tiyo? Kay nga mong yuta paliton. Kay may magtukod og project. Ha? Ug ako huuyon ko ini. Sugot na laming ibaligyan ang yuta ah. Kay sa imong amahan ra makapahimos. Tiyo. Oo, may nadawat sab ko ana nga note lin. Gitawgan ko na gani ang judge bahin di ana. Kay wala ba ako makaadto sa ilang main office. Nagtuo ko nga may kalabutan ni sa ilang tuyo nako. Unya pa? Nisupa ko ta kong palito ng atong yuta. Kay nga akong gilantaw, mao ka mong ako mga anak o mga pag-umangkon. Maayo na lang untaan ninyo kung waan mi inyo mga ginikanan. Ug sa amo paganing mga ginikanan. Pero giingnan man noon ko sa judge nga ug musupa kong ibaligya ang atong yuta, pasakaan kong kaso bahin sa pagpamutol og mga kahoy sa atong yuta. Papahuaon ko nung tadinhi o kuhaan sa atong panginabuhian. Mao nga, nisugot na lang ko, bisan barato rang pagkapalita. Unsa? Sa maong hitabo, naglibog yun mi. Wa ba di ay may rights nga dili mo sugot nga ibaligya ang among yuta? Kay matod pa nila, maong ilang paliton ang among yuta kay makasamo kini sa project nga tukuron sa among lugar nga unta private maning among yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Mapriso ba ang akong papa sa pagpamutol o pagpagabas niya og kahoy nga dita? Kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og nga private property o private area man unta kini. Ikaduha pangutana.
May gusto mo palit sa among yuta. Dili unta na mo ibaligya. Apan pasakahan kun og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kun mosupak siya nga ibaligya. Husto ba ni ang ilang gibuhat? Wa ba di may rights nga mo desisyon nga dili lang unta na mo ibaligya ang among yuta? Ikatulong pangutana. Sa buhay pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektarya kapin nga parte sa yuta kay sa tanang managsuon nila, si Papa Ramay nag-atiman sa iyang mga ginikanan. Maukihan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa man ng yuta sa pangan sa akong lola? Ikaupat o katapusang pangutana. Sa buhi pa ang akong lolo, nahalinan siya og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta ang ubang mga igsuon ni papa nga kami man ang nagbuhi ug nag-atiman sa mga tiguang hangtod nga namatay kini? Makapangayo ba sila og bahin adto ron? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, pangutana sa inyong mga problema na may punto medikal. Kung si Dr. Obra ato ang patubagon, sama sad anang mga psychological, mga behavioral ninyo nga mga problema, pwede yun si Dr. Obra ana. Og mga punto legal gani, si Attorney Elaine. Ako ang muhatag og tambag og tubag anang inyong mga pangutana. Busa, maski pagbagsa-bagsa lang sa karong mga panahona ang inyong mapaminaw tungod sa pandemya, padayon gihapon mi sa ko ang partner sa pagtubag ug paghatag og mga tambag sa mga suwat nga nadawat namo no matag adlaw, lain-lain ug daghan ug klase-klase gyud nga mga suwat ang amo ang madawat. Ug kamo dinha nga wa pa kapada sa inyong suwat, mahimo mo mupada sa ato ang email address nga kini ang suliran_612@yahoo.com. Kay na may uban nga mahadlok makit-an ang ilahang profile sa ato ang Facebook account. Mauna sa email lang ninyo ipadala. Pero katong mga naagyod nagsunod nato sa ato ang Facebook account, mo ni ato ang Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Unya, pwede ninyo tanawon ang message portion dito. You click ang katong message, adto ninyo ipada sa message nga icon ang inyong suwat para di pod mabasahan sa uban, no? Ang inyong mga pangutana o problema. Or, pwede sa ninyo ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, no? Klase-klase gid ang pamaagi, no? Ato ang gihatag ninyo. Ang importante, kompleto ang mga pangalan o mga detalye sa inyong mga gipadala nga suwat o mga suliran diri namo. Now, naalang jud ko'y i-share ninyo mga suking tigpaminaw, ha? Kani sa ato ang kani avid listener ni nato, and ako gid po ni siyang i-greet ug magpasalamat pug ko sa iyang comment dito sa ako ang Facebook. Hello and shout out nimo Miss Marilu Manggubat Suwasula, si Lulu gikan sa Dipolog City. Ay, daghang kay kung kaila dinha sa Dipolog ang mga ma o mga Bernard dinha o si Counselor Attorney Pupuy Ma. Hello, mayong adlaw ug kang Yaya Rose. Hello ug greetings ninyong tanan dinha nga mga higalag, mga silingan ug mga kauban, mga nagpuyo dinha sa Dipolog City. Sama ni Marilu Manggubat Suwasula. Si Marilu, ni comment ni siya, ako lang ning basahon, nangayo man kong permission niya dito sa akong gitubag. Ningon man gud ni siya, Attorney Elaine. Isa ka sa mga good lawyers sa ato ang nasod. Thank you, Lulu. Pero, base sa imong mga tambag, ayaw pud palabii og neutral. Kay, naay mga problema nga maglibog mi kung ang loyalty nimo naa pa namong mga kabus or naa sa mga adunahan. Kana ra, attorney. Okay, ako lang yun yung giklarong tubag and basin pod naa ninyo pod pareha sa gihuna-huna no ni Lulu. Ang ako ag yung gitubag ani mauni. Kani mangun ato ang tambag, no, mga higala, magdepende una
kung klaro ba ug kumpleto ang mga detalye sa suwat nga gipadala sa ato ang letter sender. Mo bitaw na, di ba, nga pirmi ni Dr. Obra mo ingon ninyo nga inigpada ninyo sa inyuhang suwat aron mas klaro, mas sakto, mas hapsay, mas tinaw ug mas maayo ang amo ang mahatag nga tambag ug tubag sa inyong mga pangutana nang hinaot mi nga ang inyuhang suwat dili ra ang pangutana mismo. No, hatagan mi ninyo og klaro nga background, no, para among masabtan kay kanang inyong mga suwat aside sa gihimuan na og script, no, sa ato ang mga script writers. Usahay adliban na lang na nila or dungagan na lang, no, para mas manindot ang drama nga inyong mapaminaw, pero kanang inyuhang mga pangutana ug kaning akong mga tubag base gyud ni sa suwat nga amo ang madawat. Gibasa gyud na natuusa ta mo go on board ug live sa ato ang programa diin ato nang basahon ang mga pangutana ug hatagan na tubag usahay ug kasagaran dili kompleto, so maglisod sa taghatag og tubag. Usually ang atong mahatag na tubag sigon kung unsay nakasaad yun pod sa balaod. Now, ang akong trabaho isip abogado, no, ang paghatag ninyog tambag sa mga punto legal nga pangutana ug kaning akong tubag ug tambag di man ni pwede akong mugna-mugnaon ug kang kinsa mo pabor ug kung unsay inyong gusto madunggan di man na pwede. Kaya ako ang trabaho as lawyer is akong ipaabot ug ipasabot ninyo unsay inyong katungod ug unsa puy nakasaad sa balaod ug ato nang ihusay ang duha unya atong tan-awon mo tambag ko ninyo asa mo pwede makapabor ug unsay inyohang pwedeng mabuhat ug man gani nga dili pabor sa inyo no ang balaod unsay inyohang katungod kay di man na pwede nga wa gyud mo'y katungod at all, and more importantly asa mo pwede mo dangop. Ang balaod na to way gidapigan. Ako man lalaban sa balaod, wa sad ko'y gidapigan, pero of course kibaw gyud ta nga ang prinsipyo gyud is ang katong minus sa kinabuhi dapat abundo sa balaod. And ang pagpasabot na to ana meaning to say nga ang ato ang balaod gihimo na siya aron pagprotektar sa mga katungod sa mga tao labi na sa mga kabus. So, wa ko'y katungod nga mudapig, no, igo ra ko musultik unsay balaod pero di na pag dapig kay ang balaod way gidapigan nga estado, no, naalang gyud na akong gingon ay sitwasyon nga ang balaod di mo pabor na to pero ato gihapong pasabton ato ang mga letter sender. So ayaw mo pag huna-huna nga sigun sa ato ang tambag kung pananglitan manggani na kay neutral di man na pwede kay number 1 di ko hukom di ko huwis. Number 2 di pod usahay klaro ug kompleto unya kaming mga abogado sama lang sa mga nagkalain-lain nga profesyon na apod mi code of ethics, no, nga para pareho ra gud ana nga dili pod mi naay limitasyon ang paghatag namo og tambag ug tubag. Magdepende ni sa sitwasyon, magdepende ni kung naay kaso, di pod mi pwede magpataka and di pod mi pwede mo dapig. Pareho ra pod na ni Dr. Obra nga igo pod siya mo eksplikar kung unsa nang inyong mga posible nga gipamati pero di gyud sad siya mo sulti punto impunto kung unsa gyud na for sure ang imong sakit. Kay mando pod na sa iyahang ethics, sa iyahang profesyon. Di pod siya pwede makahatag og klaro nga tambal tungod kay wa man mo niya na check up ug tungod pod nga ang iyahang pagka-doktor naa siya gi-specialize, no? Unya outside sa iyahang specialization, di pod siya pwede makahatag og tambag jud nga kanang specific o makahatag manggani og tambal or prescription para ana, no? Maski pag naa sa radyo or maski pag personal mong muadto niya or muadto mo personally pud sa akong opisina. So hinaot unta nga kana naklaro lang nato and magpasalamat ko ni Lulu for this comment tungod kay at least no matuki nato and makahibaw ta kung at tinuod gyud di ay nga naminaw mo sa ato ang drama, naminaw pod gyud mo more importantly sa mga tambag og tubag nato sa kahanginan. Padayon ta og manghinaot ko nga sa matag adlaw, no,
naagid mo'y makutlo gihapon, na mo'y makutlo gihapon, na mo'y mga makatunan, nga mga pagtulunan ug makahibaw mo sa inyuhang mga katungod, makibaw mo unsa ang balaod, and with that ma-empower mo, mainganyo mo nga mopadayon ug mudasig no sa kinabuhi ug sa pagpadayon, pagtuki aning ato ang mga problema sa kinabuhi. Okay? Ato na ta sa ato ang letter sender, be. Kinsa may ako ang letter sender? Ato ang letter sender, ipatago ang address, pero gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writer's page. Ang ato ang letter sender tawgon ug itago nato sa pangalan nga si Linlin Yuta, nga nakatitulo sa pangalan sa iyahang lola. Sa buhi pa ang mga tiguwang, ang ilahang pamilya ang nag-atiman hangtod nga nangamatay na ni, maong sa wala pa namatay ang mga tiguwang, may giwave kining luna sa amahan ni Lin nga 1 hectare kapin ug may gibaligya sad kining yuta ug ang halin gihatag sa amahan ni Lin kay gipapalit og tambal og konsumo sa mga tiguwang. Maong nakasuyaan ning iyahang papa no sa uban niyang mga igsuon. Naatoy panahon nga namutol tog kahoy ang iyahang dita no nga dita ang iyahang amahan sa ilahang yuta, natingala na lang sila nga after nahitabo na yung taga DENR nagsusi no ug check up kung tinuod ba murang naay ni sumbong no unya ni desisyon sa judge nga pila ka adlaw nga nakadawat iyang amahan og note gikan sa DENR kay paadtuon sa office kay murang gireklamo na di ay kuno ni unya naana dayoy mga project nga supak ang iyahang amahan. So murag duda niya na ay hocus-pocus no. So unang pangutana, mapriso ba ang ako ang papa sa pagpamutol o paggabas niya sa kahoy nga dita kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og nga private property or private area man kini. Okay. Ang DENR atong klarohon, Department of Environment and Natural Resources. Usa ka na kaahensya o opisina sa gobyerno diin ang tahas nila maoy pag-ensure nga ang atong mga kalikupan, ato ang mga natural resources, whether naa sa tubig, naa sa kahanginan, naa sa yuta, both flora and fauna, mga tanom o mga hayop, no? Nga mga living things that is part of nature na maprotektahan o makasustinita dili lang karon but sa mga sumusunod nga henerasyon no so ang kaning DENR nagmatngon manggud ni sila ug nag-identify ni sila ug unsa man ang mga tanom or even mga hayop nga gitawag nato nga protected or endangered nga mga species. Meaning to say, kung protected gani na sila or endangered gani, meaning namiligro. Kumingong kag protected, giprotektahan ni siya kay gitanaw sa ato ang sa DENR, sa maong ahensya, nga ang kaning mga tanom o kaning mga hayop na miligro or delikado, nga basin mo gamay na lang kay minus ang ilahang pag-produce, dugay sad ni sila makareproduce, munang protektahan ta ni sila kay sensitive kayo ning mga hayupa or mga tanuma. Endangered gani meaning to say kani lahi na sa protected. Ang protected na apa pero basin gamay na lang. Ang kaning endangered kay namiligro na gyud nga kung pananglitan dili ni nato sila no i-regulate or did-an sa pagkuha, paghan, pagputol, pagtabas, paggabas, no? Baron, or paghuli, basin mahurot na niya, mawa na lang, kigamay na lang yun, kaayod yun ang nahabilin ani. Unya, remember, kinahanglan baya po, patilawon po na to ang sunod henerasyon, kung unsa po'y atong na-enjoy. Now, I am not too familiar kung ang kaning dita, wa man jud ko kaila, ako man ning gisuway og Google unsa ning dita nga tanom, wa man kaayo ko ka, kuan unsa ning dita nga tree, no? It's a blackboard tree. Ang kaning tawag ani niya mo din ni ang dita murang blackboard tree nga kanang maayo man for alternative medicine
Pero di kay ko kasuhito kung apil ba ni siya sa mga protected nga mga punuan tungod kay ang akong nahibaw-an ang nakabutang diri ang kaning dita mga herbal tree mani, no? Unya, ang ilang giingon, apil di ay ni ang dita nakabutang as a heritage tree. Heritage tree gani meaning to say giprotektahan na sa DENR tungod kay usa ni siya sa mga dugay nagyud og mga karaan nagyud kaayo nga mga punuan nga diin makaingunta nga sa kaning mga ingon ani nga klase nga mga species sa panahon pa ni sa ato ang katiguangan nga angay pud natong protektaran para kani manggumpong mga tanom kani identity manggud pud ni nato no diri sa Pilipinas kaning mga dita tree. So mupas gud na og resolution or memorandum circular nga if it is a heritage tree, if it is a protected nga species, kontrolado sa DENR ang paggabas, pagputol, no, pagprune manggani anang mga punuan kay ug hasta gani usay ang pagbaligya, no, kaning mga plantitas karon panahon na magmatngunta kay naay mga endangered nga mga species nga dili pwede nato ibaligya. So mas ang kana manggod nga circular kung masud ang dita tree ana maski pa og public or private nga property sakop manggihapunta sa DENR sumupatuog gihapunta sa ilang mangdo so in anything mananghid gyud ta nila. Kaduhang pangutana, may gusto mo palit sa among yuta, dili unta na mo ibaligya, apan pasakahan ko og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kung musupak siya sa pagbaligya. Husto ba ning ilahang gibuhat? Wala ba diay nay rights mo desisyon nga di lang unta na mo ibaligya among yuta? Ang kanang pagbaligya sa yuta, pagpaabang sa yuta, dili pagbaligya sa yuta, pagpananom sa yuta, pag-ukupar sa yuta, mga katungod ni sa usa ka tag-iya sa yuta ug way makabuot, way makahulga ninyo, way maka-blackmail ninyo sa pagbaligya ani or pagbuhat sa mga di ninyo gusto buhaton kabahin ana nga yuta. And if mahitabo gani na nga mapugos mo og baligya, dili na pwede, dili po na valid ang sale tungod kay ang pagbaligya sa yuta sama sa usa ka kontrata diin ang mga mupirma dapat yun voluntary ug gaan sa ilahang kabubuton ug wala gitiunan, wala gipwersa, wala gihulga para pag-execute anang maong dokumentuha. So ayaw mo og kahadlok kay I don't think mapriso man mo basin ma-fine lang mo or basin patamnon mo laing dita. No, basin na po or 20 ka dita ang ipatanom sa DENR ninyo, agi og isip puli atong inyong gigabas ug giputol. Ikatulong pangutana sa buhi pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektar kapin nga parte sa yuta kay sa tanang manag-igsuon nila si papa ramay nag-atiman sa iyang mga ginikanan. Maokayhan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa maning yuta sa pangalan sa ako ang lola? Okay. Ang wave ba, ang imong pasabot unta, wala ko kakita sa dokumento, no? But ang sakto nga gibuhat gyud unta ana dihan dapita is kanang kung gihatag no sa katong buhi pa imong lolo, kung buot gyud niyang ihatag sa buhi pa siya ang usa ka parte, usa ka hektarya ngadto sa imuhang papa, ang dokumento nga sakto ana is deed of donation, dili waiver. Deed of donation. So nang hinaot ko nga mauunta na ang dokumento nga nakapamatuod nga gihatag sa imuhang lolo ang kanang iyahang parte ug unta ang katong pag-waive niya or ang pag-donate niya sakto ang porma notaryado ug permado unta sad sa imuhang lolo para na asiyay force and effect puhon pag ibinahinay na nila manag-igsuon sa yuta nga ilahang gi-eredar sa ilahang ginikanan. Ikaupat og katapusang pangutana. Sa buhi pa ang ako ang lolo, nahalinan sila og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta
ang ubang mga igsuon ni Papa nga kami man ang nagbuhi ug nagatiman sa mga tiguwang hangtod namatay. Makapamayo pa ba sila og bahin ato? Kung gihatag yun to sa imuhang lolo ngadto sa imuhang papa, then I don't think makaklaim sila kay ang imuhang papa mahimo mampod nga mo hatag pud og sumada sa tanang gasto o konsumo sukad-sukad sa panahon, no? Unya basin ug ang katong gihatag sa imuhang lolo kuwang pa unya ang imuhang mga tiyo ug tiya mo na hinuoy utangan pa sa inyuhang pamilya ug sa imuhang papa sa ilahang sa inyuhang pag-atiman sa imuhang lolo. So di sila makapangayog bahin ana. I think the best ang bahin-bahinon gud ninyong klaro is ang yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radyo mo nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.